Nihatag og pagpasabot ang Lapu-Lapu City Hospital sa reklamo sa usa ka inahan nga taga Barangay Babag kansang 7 anyos nga anak nga nagka-dengue apan wa na admit sa hospital. Ani ang detalye. Sa atin, sa nurse station, na ako'y nakuanan dito nga, ma'am, pag ko pabiya ko nawadaan, ma'am, dito po gikan baya, ma'am. Mukurog yung ko niya, inahan baya ko, di ko yawan dyan ko. Usta na biya migbalay, iyan ang isuon. Pag abot dito, nasuko ang babaeng kay nga nung mabutbuot man mo. Kaya inyo mang i-admit pas kay dili na kuan kay taas ko nung yung plitlit. Pero ang sorti sa City Health is ipa-admit siya. Kini ang gibutyag ni Neri Jane Ibarra, inahan sa 7 anyos nga batang lalaking nakitaan usab og sintomas sa dengue dihang na-interview sa Balitang Bisdak niadtong Miyerkules. Niadtong Domingo lang namatay ang 4 anyos nga anak ni Neri nga si Elliot Jane Paragatan tungod sa dengue ug kay niadtong Martes gihilantan og nagsuka na usab ang iyang 7 anyos nga anak lalaki busa ni-insister siya nga ma-admit kini sa hospital. Sa phone interview, gipasabot ni Dr. Leonard Omnes, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, nga dili tanang dengue case i-admit dayon sa hospital. Gikinahanglan lang nga ma-monitor ang CBC sa pasyente ug daghanon ang fluid intake sa pasyente. Sa nahitabo niadtong Martes, matud ni Dr. Omnes, gipasabot sa doktor ang inahan sa pasyente sa resulta sa CBC ug wa nila kini makitai ug timailhan nga kinahanglang ma-admit gyud sa hospital ang naasoy 7 anyos nga pasyente. Ang doctor in charge sa ER, ma'am, kay i-assess dito ilahang patient o niya, dili man gud siya admissible. So, naman gud tay criteria for admission. So, explain lang po sila na unsay mga dapat buhaton. Pagka Miyerkules, nibalik na usab si Neri sa Lapu-Lapu City Hospital ug ni-insister nga ipa-admit gayud ang iyang 7 anyos nga anak lalaki. Kag wala gihapon, normal gihapon iyang mga blood parameters na iyang patient during that time is febrile na, wala na fever. So, gi-admit na lang din mo siya kay kuha naman kay siya, kantik naman kay siya. So, pag-admit, pagkadlaw ni uli na po. Dugang ni Dr. Omnes, gisubay pa karon nila kung nganong nakagawa sa hospital ang inahan ug ang 7 anyos nga pasyente niini nga unta gitambagan naman sila nga ipa-admit ang bata. Kana mo pa na akong isubay sa CCTV karon. Pero sa mga initial interview, diyon sa nila pag-uli nga i-advise man sila admission niya. Atong time ipa-consent na sila nga for admission. Wala po siya ni pugma og consent. Hinuon, gitataw sa hospital administrator nga base sa labing awahing lab result, stable man ang platelet sa maong pasyente. Nunot ning pagsaka sa mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nitagana na og dengue fast lane ang Lapu-Lapu City Hospital. Sa data sa Lapu-Lapu City Hospital, niabot sa 32 ang dengue patients sa naasoyng hospital sa buwan sa Hulyo diin 31 niini mga bata. Apan wa hinuoy nakalas. Samtang ning buwan sa Agosto, 16 sa ilang mga pasyente ang nagka-dengue, 15 niini mga bata. Usa kanila ang 4 anyos nga si Elliot Jane, 15 nakabsan gyud sa kinabuhi niadtong Domingo, August 2. Sa pagkakaron, 5 na lang ka mga dengue patients ang kasamtangang gi-admit sa Lapu-Lapu City Hospital nga pulos mga bata. Awhag ni Dr. Omnes nga kung makasinati man gani og paghilanat, mas maayong magpahiling gilayon sa doktor ug magpa-laboratory inay mag-self-medicate. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.